Pagahigal kumusta maayong hapon sa tanan nga mga naminaw karon kutob sa maabot sa tong Sibya mga pinangga. Welcome sa tong pagpanagubay. Diri sa atong tulumanon mga higala paswerte sa hapon. Ininaw siya bang inyong tatang Melchor makiguban diha kaninyo. Antod ta mga pinangga alas 6 sa gabi. Kumusta ang tanan nato nga mga suki nga mga tigpaminawan sa radyo, mga naglantaw sa to ang Facebook Live maayong hapon, mga pinangga tanan nga mga na kisa naman po ng liso ani dire liso naman sad ni no di lang gid unta mang liso ubag di ka mao kay mausab manggod ang pastilan. Anak ra gyud di gyud magkubig-kubig di ka mao kay susunod. Saon man. No? Anak ra man agud. Tanawa unsa na ni? Awara. Unsa naman na? Ha? Nagyod. Okay. Padayon ta alas 5:45 na. Handa mog ballpen og papel mga higala. So, mao na to no, adlaw nga Domingo akong balikon sugat mog siguro mao ni atong schedule. Alas 8, Plaza Pinamungahan. Alas 8:30, entrance gate sa Simbahan nga Katoliko Aluginsan. Alas 10, Marcy Pharmacy Barili. Alas 10:30, Plaza Dumanhog. Alas 11, kilid sa Simbahan nga Katoliko atubangan sa Palawan Pawn Shop, Ronda, Cebu. Alas 11:30, atubangan sa munisipyo Alcantara, Cebu. Alas 12, atubangan sa munisipyo Mual, Boal, Cebu. Alas 12:30, JJL Store, Badjan, Cebu. Alauna, parkingan, kilid sa Simbahan nga Katoliko Alegria, Cebu. Alauna imidya, waiting shed atubangan sa munisipyo Malabuyok. Alas 2, Simbahan nga Katoliko Hinatilan, Cebu. Alas 2:30, Simbahan nga Katoliko Sambuan, Cebu. Mao na to schedule mga pinangga no. Salamat kaayo sa tanan nga mga naglantaw karon. So ang akong giingon nga karong Domingo, Lunes ug Martes na ako giandam para sa mga makasugat, mga pinangga. Dayon sinabtanay lang ta kay kamo di manggid tanan makasugat, no? Sinabtanay lang ta mga higala kay kamo nga mga di kasugat naapod gyapon mo inyo. No? Naamoy inyo mga pinangga. Depende na ninyo mo sugat ba mo o dili. Mga kahigalaan, mga kaeksyonan. Kung musugat mo, maayo. Kung dili, maayo gyapon. Apan ayaw gimog kalimot sa paggamit sa ato nga mga epektibo nga mga produkto, mga pinangga. No? Dahil ayaw gimog kalimot pag minahalay diha. Kanang inyo silingan sige panabi nga di pabutaran si kuan pag ani eleksyon bisa man day butaran ay gini yung kalimti nga wa paron di paron pwede mga paniya kay kanang style am pangampanya naman na kanang mayon kang ayaw butari si kuan pangampanya am gyapon pangampanya nga di butaran bawal gina no pagbantay gid mo kay na ay ulagma mosabot na ninyong naas inyong palibot kay okay ra safe ra no unsa maning naagi mo sige ingon nga ayaw butari kisa na may butara na to anay oh wa na wa pa ganit ning pangampanya na si sus nangampanya nga di pabutaran si kon kay mauni mauna Kawa gi ayo gyud eh. No?
di ta mag-ingon ana kay ang mga tao mismo kaila man na nato, kay silingan man na nato. No? Silingan nato mga tao kaila na sila mga higalag nag-unsa ta sa atong barangay sa itong nahimo. Ingon nga ayo butari kay mao ni na ag. Musikat kita ni. Sige mga higala. Ayaw lang yung pabantang. No? Kay kita mga pinangga kung asa ta malipay adto man kita. Kung nalipay ta nang tawhana, ana kita. Mosuporta kita anak niya. Natural. Di ba? Asa man di ay ta. Nga ang tao nga nakatabang nato mga pinangga di gid na hangay natong kalimtan mga pinangga. No? Samtang sus pastila. Di gid na nato malimtan mga pinangga. Kung ari gid ta ba sa kanabang ato gid tumanon ato ang espiritu. No? Pwede rabi siya asa ta, pero di ginato kalimtan kung kinsa ang tao nga nakatabang nato. Mga pinangga. Naadagoy makalimot, talag siya ra kaayo. Talag siya ba or kasagaran malimot gyud? Ako di lang kumingon nga kuan ang uban mauni mo na di lang kumingon kay mga pinangga usab-usab gid ang panahon, usab-usab ang sitwasyon, dayon lisod kaayo paghimo og desisyon, masayop niya ta. No, mas bintaha ginang magpanagana ta kay masayop niya ta. Sao na mala. Okay ra nang masayop ta pero bas bintaha gyung magpanagana sa tausahay. Depende na nato gyud, no mga pinangga. Kay ang pagdesisyon dali ra kayo mga pinangga. Pero lisod. Ha? Dali pero lisod. Dili sayon. Mao na mga pinangga, no? So narana nato kung di sad ingon nga do natay utang kabubuton, mao na dili. Kuan lang ba kada bang silbi gibuhatan kag maayo. Bahala gwa kay utang kabubuton, magbuhat pug kag maayo para sa mga nagbuhat og maayo nimo, samot na mga naghimog bati nimo. Mga pinangga, mas bintaha pa ganing unahon to nimo ang mga tawo nga nagbuhat og bati diha nimo. Dayon di nimo kalimtan itong mga tawo nga nagbuhat og nindot diha nimo. Na. Ga-practice na tayo. Ako bansay raman ko mga pinudlo. Bitaw ay mauwaw man tanong. Pero tinuod na mga pinangga, no? Mas lami kaayo sa mas lami ang atong bation, ang bation sa atong kasing-kasing kung makabuhat tag mga maayo ngadto sa mga nagbuhat og mga bati diri nato. Ngano gyud ka na mga mantag maibtan og tunok. Ingon ra ba sila pagpasaylo balaan. Pagpasaylo balaanon. Unsa ka nang pagpakasala? Sige, alas 5:53 na karong gabi mga higala. Ako lang mo tagaan mga pinangga o kining 135 o kining 139. Kanya ako lang po na ihatag mga higala ang 118 o 119. Sige ha, 118 o 119. Ayaw mo kumpiyansa.
Kaya salamat din tanan. Ayaw mo kalimot sa to epektibo nga mga produkto ang BioHerb Healing Tiki-Tiki, BioHerb Capsule, BioHerb Oil, BioHerb Eye Wash, BioHerb Herbal Beauty Soap. Ini mapalit sa atong mga designated outlets di sa inyong dapit. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kini na lang inyong tatang Melchor. Pagpaminaw mga pinangga. Ugma ha, maguban gyapon ta ugma. Mangandam tag maayo para sa tuang ipahigayon nga sales tour mga higala. Karong adlawng Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules.